Di kang hinuktok. Nuktok lang. Kibaon ako sa imo. Kana si mama, siguro nagpangayo sa imo kwarta. Unya, isapi pa dyan ng mama. Sapi dito. Si Indire. Inanak na. Sapi dito. Si Indire. Sapi dito. Si Indire. Sapi dito. Si Indire. Sapi dito. Si Indire. Nasagot ka! Naurot naman na yung kwarta! Wanay kwarta! Sige naman kag! Oy! Sige na kag! Sige na kuhan ka mama! Sige na gatag! Mau, wanay kwarta! Wanay kwarta! Punay! No! Nga naman sa mong gatag! Punay! Imuta na! Puksa oy! Ngayon! Hinday! Ayaw pa nga yung kwarta oy! Mau! Sunod! Sana? Oh, di na ako taga-kwarta! Di na ako taga-kwarta! Kumakakwarta ka sa nun ha! Oh, di na ako taga-kwarta! Oh, di na tagaan.